Happy New Year sa atong tanan. Hinaot nga padayon mo nga mahimong kusgan o makadawat o panalangin o mabuhi nga makugihon subay sa kabubuton sa Ginoo. Magampo na ta. Maluluyon namong Amahang Dios, niining katapusan nga adlaw sa kasaysayan nga imong gitakda. Nagpasalamat kami sa pagtawag o pagluwas kanamo gikan sa daghang mga tao. Salamat sa pag-uban o pagtabang sa amo nga mabuhi subay sa imong pulong o sa imong kabubuton sa sulod sa iglesia. Kung asa ikaw nagpuyo o nagalihok sa nahibiling parte sa among kinabuhi. Kami nga gitubos pinagi sa bililong dugo sa Ginoo. Palihog, hawiri kami sa imong pulong ug sa gahom sa Espiritu Santo. Para sa nahibilin nga adlaw sa among kinabuhi, nga gitugot sa Dios kay dili na kami mabuhi subay sa tingwa sa among unod, ni magtingwa man sa walay pulos nga butang niini nga kalibutan. Kundili, kitabangi kami nga mabuhi sumala sa imong balaan nga kabubuton lamang, para sa imong kahimayaan o para sa balaan nga buluhaton nga gihimo sa Ginoo. Nagpasalamat kami kanimo Ginoo sa pag-uban o paglihok sa among iglesia sa tibok kalibutan o sa daghang nasud sa tibok kalibutan. Among pagampo nga ubanan nimo ang mga brothers ug sisters nga nagpabilin sa ilang pagtuo ug nagtudlo sa ebanghelyo bisan sa taliwala sa kalisod. Ikaw magalihok sa taliwala nila. Para niining katapusan nga mga adlaw, ang imong gitinguha nga dakong buhat kay matuman. Niining orasa, salamat sa pagtugot sa amo nga mga gitubos pinagi sa bililong dugo sa Ginoo nga magkatipok sa imong atubangan, para makakat-on sa imong pulong o para makahimog fellowship kauban ka. Palihog, lantawang matag usa sa amo. Hawiri kami sa imong maluluyon nga mga kamot o giyahan kami paingon sa imong pulong ug sa kamatuoran. Para sa nabilin nga parte sa among kinabuhi, kay mabuhi kami subay sa imong balaan nga kabubuton ug kahimayaan. Tabangi kami nga mabuhi sa balaan nga buluhaton sa imong kabubuton nga gihimo pinaagi kanamo. Ginoo nga naghatag sa amo sa pulong nga among gikinahanglan sa insakto nga panahon ug nagtudlo kanamo sa dalan nga dapat namong laktan, palihog ipakita kanamo karon ang balaan nga kabubuton sa Dios nga gusto nimong ipakita kanamo. Katagi kami og mas labaw pa nga kahibalo ug kusog nga mabuhi sumala sa imong pulong. Nining orasa, sa Dios lamang kami mo salig. Kini among giampo sa pangalan sa among Ginoong Hesus. Amen. Atong ablihan sa Biblia sa ikaduhang Korinto chapter 4 verse 16. Ikaduhang Korinto chapter 4 verse 16. Chapter 4 verse 16. Ikaduhang Korinto chapter 4 verse 16. Ato na siyang dunganan sa pagbasa. Tungod ni ana, kami wala magpakaluya, apan bisan ang among tawhanong kinabuhi nagakaana mo kadunot, ang sa sulod nagakabag-o sa matag adlaw. Kaya ang among magaan nga kagulanan nga sa makadyot lamang nagabuhat alang kanamo og labaw pagayod nga kahalangdon sa walay katapusang kabugaton sa himaya. Samtang wala kami makatan-aw sa mga butang nga makita kundi sa mga butang nga dili makita. Kay mga butang nga makita, mga umalagi lamang, apan ang mga butang nga dili makita, mga walay katapusan. Kay atong himbaluan nga kung ang balay nga yutan-on nga atong balong-balong mabungkag, kita may usa ka tinukod gikan sa Dios, usa ka balay nga dili binuhat sa kamot, balay nga walay katapusan sa mga langit. Mao kini ang unang adlaw sa semana karong tuig 2026. Nagtuo ko nga sa miaging tuig kay matinumanon mo nga nag-alagad sa Ginoo. Gitudlo ang ebanghelyo ug nagtinguha nga mabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo pinaagi sa grasya sa Dios. Karon kay giatagan ta sa Dios ug usa ka bag-ong tuig. Sa paglabay sa kada adlaw og tuig,
na sinati nato nga ang Dios kay kauban nato o naglihok ka nato. O nahibaluan nato nga ang pagbalik usab sa Ginoo kay haduol na. Gihulat nato siya nga adunay kasing-kasing nga nagunahuna. Maabot na ka siya karong tuiga. Maabot ka siya karong adlaw o sa mga mosunod pa. Excited kayo ta nga nagulat sa Ginoo ug hilom nga gitinguha ang iyang pagbalik. Ingon nga gipakataw pag-usab nga mga Kristohanon, excited kita sa Ginoo nga mobalik pag-usab. Ug gilauman nato nga makasulod kita sa gingharian sa Dios ug sa iyang kahimayaan sa nagkaduol nga umalabot. Nini nga paglaom, hilom nato nga gilauman sa nibiling adlaw sa atong kinabuhi niya kalibutan nga dili masayang bisan kanus-a sa atubangan sa Dios. Kung dili mabuhi kita nga labaw pa para sa iyang kabubuton ug kahimayaan. Mao nga karon kay dunganan natong pamalandungan ang pulong sa Dios niini nga sermon nga naguluhan, kinabuhi karon para sa walay katapusan. Ang kinabuhi sa usa ka tawo sa kalibutan kay usa ka higayon lamang og mubo nga kinabuhi. Nagtuo ko nga kung hapit na mahuman ang atong kinabuhi niini nga kalibutan, ang walay katapusan nga gingharian sa Dios ug ang iyang kahimayaan kay mahimong atua. Ang oras kay paspas nga moagi. Sama sa usa ka pana. Moabot ang adlaw nga ang oras kay muhunong. Mabuhi ta. Mabuhi ta kauban ang Ginoo sa walay katapusan nga kalibutan. Kung asa walay oras, walay kalendaryo, o walay kaliwatan. Sa Matthew chapter 24 verse 35. Matthew chapter 24 verse 35. Ang langit ug ang yuta moagi, apan ang akong mga pulong dili mahanaw. Nagpasabot kini kabisan ang kawanangan ug ang yuta nga atong gilihukan kay mahuman kung matuman na ang gitakda nga panahon sa Dios. Apan ang akong mga pulong dili mahanaw. Nagpasabot kini nga ang mga saad sa Dios sa Biblia, tanan nga giingon sa Dios kay dili mawala. Matuman kini sa walay katapusan sumala sa iyang pulong ug saad. Nabuhi kita sa mubo nga kinabuhi. Mubo ra kayo ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Usa ka higayon lang gihatag sa ato ang kinabuhi. Ug ang paagi sa atong kinabuhi kay hapit na mahuman. Pero dili ka na mao ang katapusan sa tanan. Sumala sa saad sa Dios, mudawat kita og kinabuhi nga walay katapusan ug magpuyo kita kauban ng Ginoo hangtod sa walay katapusang kahimayaan sa iyang gingharian. Ablihan nato ang bersikulo sa Biblia, mga Salmo 89 verse 47. Atong dunganan sa pagbasa. O hinumdumi nga pagkahamubo sa akong panahon, kay unsang kakawangan nga gibuhat mo sa tanang mga anak sa tao. Sa Salmo, ang pulong nga pagkahamubo sa akong panahon kay nagpahinumdum sa ato kung unsa kamubo ang atong kinabuhi sa yuta. O hinumdumi nga pagkahamubo sa akong panahon sa mata sa walay katapusan nga Dios, ang atong kinabuhi sa yuta kay tinuod nga para sa wala.
o hinumdumi nga pagkahamubo sa akong panahon, kay unsang kakawangan nga gibuhat mo sa tanang mga anak sa tao. Kung unaw-unaw nato kini nga kalibutanon nga kinabuhi, pwede kita mangutana. Nganong gibuhat sa Dios ang tao sumala sa iyang kaugalingon nga dagway, pero gipasagdan lamang sila mabuhi sa walay pulos nga kinabuhi sa dili pa kini mahuman? Oo, pwede nato kining hunaw-naon. Atong basahon ang Salmo 90, versikulo 1, o awit 90 verse 1, Ginoo, ikaw mao ang among dapit nga puloy-anan sa tanang mga kaliwatan. Ginoo, ikaw mao ang dapit nga puloy-anan sa tanang mga kaliwatan. Unsay pasabot ani? Bisan kita kinabuhi sa mubong panahon o usa ka adlaw kay mawala. Dili kini ang katapusan. Ginoo, ikaw mao ang among dapit nga puloy-anan sa tanang mga kaliwatan. Siya ang atong tinuod nga puloy-anan, ang atong walay katapusan nga puloy-anan. Sa Juan chapter 14 verse 20, giingon ni Jesus, niadtong adlaw kamo makaila nga ako aniya sa akong amahan, ug nga kamo aniya kanako, ug nga ako anaa kaninyo. Nabawa nato kini niadtong naluwasta. Ang Dios kay naa sa ato ug kita anaa kaniya. Ang anaa kaniya kay nagpasabot nga nag-usa kita kauban niya. Ang Dios may sa kalibutan aron sa pagluwas kanato. Sulod siyang katluan og 3 ka tuig sa kinabuhi. Siya na tao ingon nga usa ka tawo ug sulod sa iyang katluan ka tuig, siya nagpuyo ingon nga anak sa usa ka kabus nga panday. O sulod sa tulog tunga ka tuig sa iyang publikong ministeryo, siya nagantos sa dagang pag-antos ug kalisdanan. Sa katapusan, ang usa ka matarong nga tawo kay gihukman sa kamatayon sama sa labing hugaw nga makasasala, siya gilansang sa krus. Nagantos sa kaulaw kasakit nga angay antuson sa tawo. Ug miula sa bililon nga dugo hangtod sa kamatayon. Ang mubo nga kinabuhi sa Dios dinhi alang sa katuyuan sa pagluwas kanato. Siya mianhi aron sa pagtubos kanato gikan sa atong mga sala. Paghimo kanato nga mga anak sa Dios. Ug dad-on kita ngadto sa iyang gingharian. Busa, Ginoo, ikaw mao akong dapit nga puloy-anan sa tanang mga kaliwatan. Ang Dios mao ang atong puloy-anan, dili lamang niining kalibutana, kundi bisan hangtod nga kita mobiya nining kalibutana. Kita mopuyo uban kaniya sa kahangturan ug sa maymayaong gingharian. Ginoo, ikaw mao ang among dapit nga puloy-anan sa tanang mga kaliwatan. Siya nahimong atong puloy-anan. Dili lamang nining kalibutana, kundi bisan hangtod nga kita mobiya nining kalibutana, kita mapuyo uban kaniya sa kahangturan ug sa mahimayaong gingharian. Ug sa bersikulo 2 sa Salmo, giingon sa wala pa patunghaa ang kabukiran, kun ang yuta ug ang kalibutan nga imong gihimo, bisan gikan sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan, ikaw mao ang Dios sa gihapon. Bisan sa wala pa buhata ang kalibutan giingon na, kung ang yuta ug ang kalibutan nga imong gihimo, bisan gikan sa walay sinugdan ngadto sa walay katapusan, ikaw mao ang Dios sa gihapon. Ang Dios walay sinugdanan, siya gikan sa kahangturan hangtod sa kahangturan. Ang walay katapusang Dios kay nahimong atong puloy-anan. Samtang ang mga giluwas sa Dios mabuhi, kung wala na sila niining kalibutana, kita magpuyo uban sa Dios hangtod sa kahangturan. Ikaw nagapabalik sa tao ngadto sa pagkalaglag, ug nagaingon pamalik kamong mga anak sa mga tao. Ang Dios wala maglalang o wala magbuhat sa lawas sa tao alang sa kinabuhing dayon. Ang kinabuhi sa tao kay adunay panahon. Sa Ecclesiastes chapter 3 verse 1 nag-ingon, adunay panahon alang sa tanang butang, ug panahon alang sa tasatag sa katuyo ilalom sa langit. Ang Dios ang nagtakda og panahon alang sa katawhan. Sa mga buhat chapter 17 verse 26, o gawa chapter 17 verse 26, gitaganan niya ang mga panahon.
Sadyang natuman na ang gitakda nga panahon, ang kasaysayan kay matapos. Sadyang giingon nga bumalik kamo mga anak sa mga tao. Unsaon na to pagbalik? Sa unang Korinto 15:47 kinaingon, ang nauna nga tao iya sa yuta, yutanon. Tungod ang lawas gilalang gikan sa abog, kinamabuhi, pinaagi sa pagkaon gikan sa yuta. O sa katapusan mobalik sa abog. Apan ang atong espiritu mobalik sa Dios nga naghatag niini. Karon giingon sa mga Salmo 90 verse 4 giingon, kay ang usa ka libo ka tuig sa imong pagtan-aw maingon lamang sa kagahapon sa diha nga kini mulabay na. Ug ingon sa usa ka pagtukaw sa kagabion, sa paglantaw sa Dios ang usa ka libo ka tuig murag kagahapon lamang. Ug sa ikaduhang Pedro chapter 3 verse 8 nag-ingon, yang usa ka adlaw sa atubangan sa Ginoo ingon ra sa usa ka libo ka tuig. Ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Busa sa mga mata sa Dios, ang usa ka libo ka tuig sama sa kagahapon ug matapos usama sa usa ka pagbantay sa kagabion, usa ka butang nga paspas nga mulabay. Sa verse 5, ginadala mo sila ingon sa usa ka baha. Sila ingon sa usa ka paghikatulog. Sa pagkabuntag sila sama sa balili nga managpanubo. Sama nga ang usa ka tawo matulog sa tibok gabi ug mamata, mausab ang atong kinabuhi dinhi sa yuta, usa ka mubo nga pagkatulog. Karon atong tanawon sa verse 9 ug 10. Verse 9 ug 10. Kay ang tanan namo mga adlaw na nagpangagi diha sa imong kaligotgot, gitapos namo ang among katuigan ingon sa usa ka pagpanghupaw. Ang mga adlaw sa among panuigon kay kapituan ka tuig, kun bisan tungod sa kabaskog may kawaluan ka tuig. Bisan pa niya na ang ilang garbo mao lamang ang kabudlay ug kasub-anan. Kay kini sa madali mosaylo ug kami managpanlupad. Ang tanan namong mga adlaw na nagpangagi diha sa imong kaligotgot. Nganong adunay kaligotgot? Human makasala ang tao, ang kapungot o paghukom sa Dios midangat sa tanang katawhan. Mao nga ang katawhan makasinatig pag-antos, kasakit ug kamatayon. Tanan namong mga adlaw na nagpangagi ingon sa usa ka pagpanghupaw. Ang kinabuhi mulabay sa kalit. Ang ilado nga mga tao sa nangagi, ang mga hari, ang mga kabus ug mga adunahan, ang tanan dali nga mga wala ug mawala. Unsa sa imong unahuna? Ang mga adlaw sa among panuigon kay kapituan ka tuig, kung bisan tungod sa kabaskog may kawaluan ka tuig. Kung magapadayon ang atong kusog. Ang Salmo 90 naguluhang usa ka pag-ampo ni Moises, ang tao sa Dios, netong adlaw kini nagingon, ang mga adlaw sa among panuigon kay may kapituang katuig. Nasayod kita nga si Moses nabuhi ang tod sa 120 ka tuig ang panuigon, kini usa ka espesyal nga kaso. Ang mga tuig sa kinabuhi anam-anam nga nagkamubo. Sadyang bibisita ako sa pipila ka mga nasod, ako na matikdan nga ang kasagaran nga gitas-on sa kinabuhi kay kalim-an ka tuig. Kanuman ka tuig o mas ubos pa. Depende sa kahimtang sa palibot. Labi na kung lisod, ang kinabuhi mahimong mas mubo. Apan, ang mga adlaw sa among panuigon kay kapituan ka tuig, kung bisan tungod sa kabaskog may kawaluang ka tuig. Ang mga nabuhi lapas pa niini kay mas kusgan. Bisan pa ni ana ang ilang garbo mao lamang ang kabudlay ug kasub-anan. Kausa, nangutan ako sa usa ka elder. Lolo, dugay na ka nga nabuhi kung imong hinumduman ang nangagi, unsay mosulod sa imong unahuna? Siya mitubag, walay usa nga nag-antos sama kanako. Ang nagpabilin sa akong unahuna mao ang pag-antos. Adunay pipila ka mga adlaw sa kalipay, kahupayan o kalipay, adunay kakapoy ug kasubo. Kay kini sa madali mosaylo ug kami na nagpanlupad. Ang atong kinabuhi nining kalibutana kay paspas nga mulabay sama sa pana. Kung buhian ang usa ka pana,
kini mo lupadayon o maigo ang target. Ingon ni ana, bisan asa nga direksyon ang atong adtuan, ang kinabuhi kay mulabay sama sa usa ka pana. Bisan tuod ang atong kinabuhi lumalabay lamang, ang atong Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Gibuhat sa Dios ang tao sa iyang dagway, aron ang tao makauban sa iyang gugma, makadawat sa iyang kinabuhi, o makapuyo uban kaniya sa iyang gingharian. Makatagamtam sa walay katapusan nga himaya. Gibuhat sa Dios ang tao sa iyang dagway aron sama sa Dios. Mabuhi siya hangtod sa kahangturan. Apan, kinahanglan natong masabtan nga ang atong kinabuhi dinhi sa yuta kay lumalabay og temporaryo lamang. Kung matapos na ang atong mubo nga kinabuhi dinhi sa yuta, kita nga nangatawo pag-usab diha kang Kristo mabuhi sa kahangturan uban sa Ginoo sa iyang gingharian. Kini ang kinabuhi o paglaom nga gihatag kanato. Karon, kinsa ang labi makaluluoy nga tao sa kalibutan? Dili ang mga makalilimos, dili ang mga baldado ug lawas, bisan kadtong nag-anto sa kalisdanan. Ang tinuod nga makaluluoy mao kadtong nagkinabuhi nga walay paglaom. Ang kalag nga gilalang sa dagway sa Dios, apan ang nahisalaag gikan sa Dios niining kinabuhi, mamatay og dili ang tanan matapos dinhi. Gisultihan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa Mateo chapter 26 verse 24, ang anak sa tao moadto ingon sa nasulat natungod kaniya. Apan nalaot kadtong tawo nga pinaagi kaniya, igatugyan ang anak sa tao. Siya nagisgot mahitungod kang Judas. Si Judas Iscariote kauban ni Jesus sulod sa 3 ka tuig ug tunga. Unsa kaha ang iyang gihunahuna niadtong panahona? Kay siya man ang nagkupot sa ilang kwarta. Lagmit nagunahuna siya, kung si Jesus mahimong hari, ako ang mahimong treasurer. Niya nang paagiha, mahimo ng dato ang akong kaugalingon. Tingali ang ubang mga tinunan nagunahuna usab nga sadyang si Jesus mahimong hari, sila makabaton sa ilang kaugalingon o halangdon nga posisyon. Si Jesus maingon, ang anak sa tao moadto ingon sa nasulat natungod kaniya. Siya mayanhin niya kalibutan sumala sa naisulat, ikumpleto sa buhat sa kaluwasan, nabanhaw og mikayab ngadto sa Dios. Apan alaot katong tawo nga pinaagi kaniya ay gatugyan ang anak sa tao. Maayo pa kaniya kung wala siya matao. Kung dili siya matao, dili siya maadto sa impierno. Kung siya natao ingon nga mananap, ang kamatayon mao ang katapusan. Tungod kay ang mga mananap walay kalag ug sa diha nga sila mamatay, mao na ang katapusan. Ang Ecclesiastes chapter 3 verse 21 nag-ingon, ang espiritu sa tao mokayab ngadto sa Dios human sa kamatayon, tungod kay gikan kini kaniya. Samtang espiritu sa mananap manaog sa yuta kay gikan man sa yuta. Busa human sa atong kinabuhi dinhi sa yuta, kita mga Kristohanon adunay tinuod nga paglaom nga makasulod sa langit ug mabuhi uban sa Dios hangtod sa kahangturan. Giluwas kita sa Dios tungod sa maong paglaom. Kung walay paglaom, dili na kinahanglan ang pulong nga kaluwasan. Ang Dios naghatag kanato isip usa ka panulundon sa walay katapusan ug mahimayaong gingharian. Ang gingharian sa Dios. Ang atong pulay-anan wala dinhi sa yuta, kundi sa walay katapusan kabilin nga tuwa sa itaas. Ang ubang mga tao nagtrabaho pag-ayo. Nangita og kwarta o nagunahuna nga sila magpuyo nga komportable sa malabot. Apan kinsay nahibalo kung kini mahitabo. Sa diya nga ikaw nagunahuna nga ikaw nakatigom og dagang salapi ug andam nga magkinabuhi nga komportable, ang katapusan moabot. Kalit nga moabot ang kamatayon. Ang atong paglaom wala dinhi sa kalibutan. Kung matapos na ang atong kinabuhi dinhi sa yuta, anaa na kanato ang walay katapusang gingharian sa Dios, ang gingharian nga iyang gisaad. Ang atong kinabuhi lumalabay lang,
Dili ba? Matag bagong tuig, atong balihon ang kalendaryo ug magsugod sa pagpuyo uban sa usa ka bag-ong kasing-kasing apan maabot ang panahon nga ang kinabuhi kalit nga matapos. Mosulod kita sa usa ka walay katapusan nga kalibutan diin ang panahon, mga kalendaryo, mga panahon dili na kinahanglan. Ang atong kinabuhi dinhi sa yuta usa ka panahon sa pagpangandam alang sa pagsulod sa may mayaong himaya. Kung itandi niya na, kinikadyot lamang. Ang atong mubo nga kinabuhi dinhi sa yuta usa lamang ka proseso padulong sa walay katapusan nga kalibutan. Proseso lamang kini. Kung kita nasayod nga kita mopuyo sa gingharian alang sa walay katapusan nga himaya, dili ba kini mubo nga panahon dinhi sa yuta mao ang labing importante? Panahon kini sa pag-andam sa kalag alang sa walay katapusan nga himaya. Ang ubang mga tao nag-ingon nga sila nangandam alang sa usa ka maayo nga kaugmaon karon. Ang mga estudyante moagi sa elementarya, high school, kolehiyo ug bisan sa profesional nga mga career. Nga mulahutay sa daghang mga adlaw sa pagtuon, naglaom sa mayong kinabuhi sa umalabot nga katuigan. Naningkamot sila nga makasulod sa usa ka maayong kumpanya o makabot ang bisan unsang butang nga makahatag kanila og kauswagan. Ug human sa tanang kahago, nangandam sila alang sa mas maayong pagkatigulang. Ang uban gusto nga makakwarta ug mabuhi nga komportable. Apan ang uban mamatay og sayo. Kinsay makabenepisyo sa tanan nimong kahago? Sa Lucas chapter 12 verse 19, ang dato mingon, kalag aduna kay daghang mga bahandi nga gitagana alang sa daghang mga tuig. Busa karon mingon siya, pamahulay ka, kumaon, uminom og maglipay. Ug mingon ang Dios, apan ang Dios mingon kaniya, buang-buang ka karong gabi pagakuhaon kanimo ang imong kinabuhi. Ug ang mga butang nga imong gitagana kang kinsa naman sila. Kini usa ka binuang. Mao kana siya nga nagatigom sa bahandi alang siyang kaugalingon ug dili bahandianon sa tubangan sa Dios. Kitawag niya kini nga buang. Wala kita nangandam alang sa taas o madagayaong kinabuhi dinhi sa yuta. Nangandam kita sa pagsulod sa walay katapusang kalibutan. Oo, dili lamang kita naluwas apan kinahanglan nga magkinabuhi kita sa nahabilin nga mga adlaw ingon nga mga tawo nga tako sa pagsulod sa himaya sa Dios. O kita mapakita sa tubangan sa Ginoo. Sa atong mubo nga kinabuhi, wala ba kitay mahimo alang sa Dios? Wala ba kitay mahimo alang sa Dios? Adunay mga butang nga kinahanglan natong buhaton. Adunay mga butang nga gitugyan sa Dios kanato, sumala sa iyang kabubuton ug alang sa iyang himaya. Ang atong mubo nga kinabuhi gihatag alang niini nga katuyuan. Pero para sa atong kaugalingon, daghan ta gibuhat, naningkamot ug naganto sa kalisdanan, apan kung bahin sa buluhaton sa Ginoo, atong buhaton ang buluhaton nga gipiyal kanato, apan ang uban nabahin ang kasing-kasing. Ato lang kini buhaton kung atong hunahunahon kini. Ug sa mata gigayon nga kita busy, atong i-postpone kini. Anong busy man kaayo ta? Dili nato usikan ang mubo nga kinabuhi nga gihatag kanato. Bisan kung nahibal-an nato kung unsa ang buhaton, kung atong ihunong kini og isulti, sa sunod na lang, wala na'y sunod nga higayon. Maingon si Jesus sa Matthew 6 verse 33, apan pangitaon usa ninyo ang gingharian sa Dios ug iyang pagkamatarong. Una, sa atong kinabuhi adunay mga butang nga unahon o mga butang nga i-postpone. Pangitaon usa ninyo ang gingharian.
Gingarian sa Dios ug inyong pagkamatarong nga tanan kini mga butang nga igadugang kaninyo. Ang Biblia balik-balik nga nag-ingon nga kung kita magkinabuhi sumala siyang kabubuton alang sa gingharian ug pagkamatarong, ang Dios matiman sa tanan nato mga panginahanglan. Makita nato kini sa daan ug bagong tugon. Sa verse 26, tanawan ninyo ang mga langgam sa langit. Pagkipakaon sila sa inyong amahan nga langit nun. Palandungan ninyo ang mga liryo sa kapatagan, unsang ilang pagtubo. Nga bisan pa si Salomon sa tibok niyang himaya, wala makabisti sama sa usa niini kanila. Busa, dili ka mo magkagool sa pag-ingon unsa ang atong pagkakanon, kung unsa atong pagaimnon, kung unsa atong igabisti, kaya mga hintil nagapangita nining tanang mga butanga. Ang mga ilog walay ginikanan niya mga bata na balaka sa adlaw. Unsang ilang kanon, unsang ilang isulob, ug asa sila matulog sa gabi. Kita nagtuo nga ang Dios ang magbubuhat ug mamando sa langit ug sa yuta, mao nga atong amahan. O husto ka na. Gingon sa Matthew 10:30, nag-ingon, apan bisan pa mga buhok sa inyong ulo naisip ang tanan. Ang atong amahan nakakita sa tanan may tungod kanato. Bisan ang mga buhok sa atong mga ulo giihap niya. Wala ba siya mahibalo niini? But I know whom I have believed, and am persuaded that he is able to keep that which I've committed unto him against that day. Mayo nga atong pagkanta sa mga himno apan wala kita kahibalo. Wala kita makaila sa atong gituhuan. Musa nagpuyo kita sa kabalaka. Siya nag-ingon balik-balik nga kung kita magkinabuhi sumala siyang kabubuton, siya na ang bahala sa ubang mga butang apan wala nato kini gituhuan pag-ayo. Nagtuo kita nga si Jesus namatay sa krus ug nabanhaw pag-usab aron sa pagtubos sa atong mga sala ug pagluwas kanato. Apan makapatingala nga dili kita hingpit nga nagtuo nga siya nag-uban kanato sa atong kinabuhi. Ang Hebrehanon chapter 13 verse 8 nag-ingon si Jesucristo mao sa gihapon ang sa kagahapon ug karon ug sa walay katapusan. Si Jesucristo maura ang Ginoo nga nagluwas kanato kaniadto kagahapon. Ang Ginoo nga uban kanato pinagi sa Espiritu Santo ug ang Ginoo nga mag-uban kanato hangtod sa kahangturan sa gingharian. Nagtuo kita sa Ginoo nga miluwas kanato kaniadto apan nganong maglisod man kita sa pagtuo sa Ginoo nga anaa kanato karon. Kagahapon karon ug sa kahangturan kinahanglan konektado sa karon. Nagingon ba ang Ginoo nga nagluwas kanato? Makita ta sa langit? Ug moingon, pagkinabuhi na lang sa imong gusto dinhi sa yuta? Dili. Kini giingon sa Matthew 28 verse 20, ug ania karon ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang Ginoo kanunay natong kauban. Matthew 28 verse 20, ang katapusan mga pulong sa Ginoo sa wala pa siya musaka sa langit, mao ang saad nga siya magauban kanato. Bisan hangtod sa katapusan sa panahon, ug nga siya magauban kanato ug motabang kanato. Mao nga mubo ra atong kinabuhi. Mubo ra kayo atong kinabuhi. Dali ra kayo kining mulabay apan ang panahon nagihatag kanato bililhon kaayo. Ngadto sa Ginoo nga nagluwas kanato alang sa walay katapusang ganti ug himaya nga ihatag kanato sa dihang kita mapakita sa iyang atubangan. Dili ba angay natong gamiton ang panahon nga gihatag kanato sa bililhon kaayong pagi? Mao nga ang Efeso chapter 5 verse 15 hangtod sa 16. Efeso chapter 5 verse 15 to 16. Dili ingon sa mga dili maalamon, kundi sama sa mga maalamon nga pahimuslan ang higayon kay ang mga adlaw dautan. Ang paggamit sa panahon nga gihatag kanato sa labing bililhong paagi maoy kaalam. Kadto nagamit sa panahon sa kawang kay walay klarong katuyuan sa kinabuhi. Kinahanglan nga dili kita magkinabuhi nga walay klaro nga apresyasyon. Pagbuhat sa bisan unsang moabot ug unsang husto sa mga mata. Kita tin-aw nga gipiyal kung unsaon pagkinabuhi human sa kaluwasan.
Dili ingon sa mga dili maalamon. Kung dili sama sa mga malamon nga pahimuslan ang higayon kay ang mga adlaw daotan. Ang kamatuoran nga ang adlaw daotan nagpasabot nga ang kinabuhi nining kalibutana nailalom sa daotan. Kinahanglan nga dili kita madala ni magpadala sa impluwensya sa kalibutan tungod sa kahadlok nga mabiyaan. Kinahanglan nga dili ta magpa-impluwensya sa kalibutan. Nga pahimuslan ang higayon kay ang mga adlaw daotan. Busa dili kamo magpakabuang kung dili sabto ninyo kung unsang kabubuton sa Ginoo. Aron may balaan kung unsang kabubuton sa Ginoo ug ang pagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Ang sugo mao nga pahimuslan ang higayon. Ang mga adlaw nga gihatag kanato nagpasabot sa pag-ilog sa matag takna. Sa ato pa, dili aron usikan ang nanglabay nga mga adlaw kundi himuon kini nga mga panahon nga igahin sumala sa kabubuton sa Dios. Dili sabto ninyo kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Sa Ecclesiastes chapter 3 verse 1, adunay panahon alang sa tanang butang. Ang Dios mapailubon nga milahutay og nagbuhat hangtod niya kini nga ebanghelyo iwali ngadto sa tibok kalibutan. Sa dihang ang mayong balita masangyaw na sa tibok kalibutan ug ang tinudlong panahon nga gitakda sa Dios matuman na sa hingpit, ang tanan nga mosulod sa gingharian sa langit maandam na sa hingpit. Ug sa diyang matuman na ang tinudlong panahon, ang kasaysayan matapos. Ingon niya na ang mahitabo. Ug siguradong nagkinabuhi na kita karon sa katapusang mga adlaw. Ang katapusang mga adlaw diin ang kasaysayan mahuman gayud. Giingon sa Ecclesiastes, gihimo niya ang tanang butang nga matahom sa iyang panahon. Unsa iyang gihatag? Gibutang usab niya ang pagkawalay katapusan sa sulod sa ilang kasing-kasing. Ngani aron ang tao dili makatugkad sa buhat nga gihimo sa Dios gikan sa sinugdan. Sa ikaduhang Korinto chapter 4 verse 18, kaya mga butang nga makita, mga umalagi lamang, apan ang mga butang nga dili makita, mga walay katapusan. Mao ka nang giingon sa kasulatan, apan bisan ang among tawhanong kinabuhi, nagakaana og kadunot. Ang atong unod hinahinay nga naluya og nagkatigulang. Ug tingali magunahuna kita, kini na ba ang katapusan sa akong kinabuhi? Dili kini ang katapusan. Hinunuwa ang atong espiritu. Sa 2 Korinto 4:16, apan bisan na among tawhanong kinabuhi nagakaanam kadunot, ang sa sulod nagakabag-o sa matag adlaw. Ang atong panggawas nga kaugalingon, ang atong lawas, inanay nga ginalaglag kada adlaw, apan ang atong sulod nga pagkatao, kinabag-o adlaw-adlaw. Sama sa usa ka agila, ngadto sa mas taas nga dapit. Kay ang among magaan nga kagulanan nga sa makadyot lamang nagabuhat alang kanamo ug labaw pagayod nga kahalangdon sa walay katapusang kabuhaton sa himaya. Sa panahon nga gisulat ang bagong tugon, ang mga Kristohanon nakaagi og grabe nga pagpanlutos ug kasakitan. Sa Israel gipatay sa mga Hudyo si Jesus, gilutos ang mga mituo kang Jesus ug gituyo pagani nilang patyon ang mga apostol. Dako kayo ang ilang pag-antos niadtong panahona. Sa Roma, gidakop ni Emperador Nero ang mga Kristohanon, gipamatay sila, gilansang usab sa krus, gibubuan og lana o gisunog, ug gipakaon sa mga leon ug uban pang mabangis nga mga hayop. Ang mga panghitabo nga gipakita sa pelikulang Quo Vadis, tinuod yun ginahitabo niadtong panahona. Tungod niini dili maihap ang kadaghanon sa mga namatay. Sa diyang miadto ko sa Roma, adunay usa ka lugar nga gitawag og catacombs. Giingon nga kini mga catacombs mao'y mga lugar din gikalot ang yuta aron matukod ang syudad sa Roma. Daghan kaayo mga tunnel sa ilalom sa yuta. Ang mga Kristohano nagpuyo didto sa tago aron makalikay sa pagpanlutos. Busa ko ng mga Kristohanon mapatay sa mga leon o hukman sa kamatayon, maadto sila didto sa gabi aron ilubong ang mga patay sulod sa mga catacombs sa Roma. Sa daghang mga dapit, nakasulat ang ingon ani, si ingon ani kay natulog. Lalom kaayo ang mga agianan didto. Adunay usa ka hapon nga turista nga misulod sa catacombs, nasayop og dalan ug didto na namatay sulod sa agianan. Mao nga limitado lamang ang mga bahin sa maong lugar nga gitugutan nga sudlan. Ug dili na mahimong mulapas pa didto. Gingon usab nga mga sundalong Romano sa diyang misulod sa catacombs aron dakpon ang mga Kristohanon, wala na gyud makagawas pa. Apan alang sa mga Kristohanon kini mga agianan nahimong ilang panalipdanan.
sa unang Korinto 15:55, o kamatayon hain na ang imong udyong, o kamatayon hain na ang imong pagdaog. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanato sa pagdaog pinagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang mga pulong nga sama niini nakasulat didto, sama sa si ingon ani natulog dinhi. Daghan pa kayong ingon ani nga mga gisulat nga makita didto. Bisan taliwala sa ingani nga mga pag-antos ug kasakitan, gipadayon nila ang ilang pagtuo. Bisan pa man nga nahimo silang pagkaon sa mga leon, busa ang mga Kristohano nining kalibutan na nakaagi og daghang pagpanlutos. Kasakitan o kalisdanan o taliwala nini mga pag-antos, gipabilin gayud nila ang ilang pagtuo. Apan sa adlaw nga matapos ang tanang ingon ni ana mga pag-antos, sumala sa saad sa Dios kanato, ihatag sa Dios kanato ang kasing-kasing nga nangandoy sa walay katapusan, ang tinguha sa atong kalag. Aduna kitay kasing-kasing nga nagtinguha sa walay katapusan, ug naluwas kita pinaagi sa pagtuo. Ug nadawat nato ang kinabuhing walay katapusan. Aduna kitay kasiguruhan nga paglaom nga makasulod kita sa walay katapusang gingharian. Maingon si Jesus sa John chapter 3 verse 15, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala, kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. Nadawat na nato ang kinabuhing walay katapusan. Sa panahon karon, kumutanaw kita og balita, kanunay gyud nga hisgutan ang artificial intelligence or AI. Sa Amerika pa lang, libo-libo na ka mga tao ang nawad-an og trabaho tungod sa AI. Gipulihan na sila sa mga robot o giingon nga dili na kuno kinahanglan ang mga tao. Giyon usab nila nga kung mopalit ka og usa ka robot, ang bili niini mga 3 million kawon, mga 123,000 pesos. Sa kwarta sa Pilipinas, dalon nimo kini sa balay og kini na ang magluto, maghugas sa mga plato og tarong nga mobuhat sa tanang buluhaton. Busa murag dili na usab kinahanglan ang usa ka sambahay o sulugoon. Sa karon, bisan ang mga driver, dili na usab kinahanglan kay aduna nay mga self-driving nga sakyanan. Hatagan na nimo kini og ngalan o ingnon, BYD, motubag kini, yes boss. Ingnon nimo, adto na ining lugar. Kung makaabot na ta, pukawan ako. Samtang natulog ka, maingon kini, boss, nakaabot na ta. Mga brothers ug sisters, dili na kini tinuan lamang. O hinimo-himo nga istorya. Tinuog yun kini nga nahitabo na karon. Kagabi ilang sa balita, adunay usa ka tawo nga nagpaambit sa iyang kasinatian sa pagsakay og usa ka self-driving nga sakyanan. Tinuod niya dili na nimo kinahanglan ang usa ka driver. Ug may tungod sa hulga sa nuclear war, dili ba kini tin-aw nga nakatala sa Biblia? Sa karon, murag 8 ka mga nasod ang adunay nuclear nga armas. Ug kung apilon ang North Korea, murag moabot na kini og 9. Kung adunay bisan usa lamang kadapit nga mabuthan, mahimo kining moabot sa kahimtang mamatay ka o mamatay usab ako. Mao nga mga igsuon, ang mga nasod nga natag-iya og nuclear nga armas, nahibalo na kung ilang pabuthon kini, sila usab mamatay. Bisan pa niana kung pilion sa mga tao ang pagigubat, mahimong ingani ang ilang hunahuna, mamatay ka o mamatay usab ako. Busa ilang pinduton na lang ang pulang button. Sa diyang mapindot na ang button, dayon kini mukawala. Kung ang usa ka nuclear missile ipagawa sikan sa Soviet Union, kini moigo sa Washington sa United States. O tunggikan sa United States, kini moigo sa Moscow sa Russia. Tungdi kining tanan andam na og nakadeploy alang sa tinuod nga gubat. Sumala sa mga eksperto kung musilaob ang nuclear war, bisan pa kung magsugod lamang kini sa usa ka dapit, moresulta kini sa hingpit nga nuclear war. Ug sulod ra sa 30 minutos matapos ang kasaysayan. Ug ang kalibutan masunog og kapin sa usa ka gatos kahigayon. Dili kini hinimo-himo nga istorya o cartoon nga science fiction, kundi usa ka tinuod nga kahimtang. Aduna pa ba'y laing panahon nga mas makahadlok pa kay sa atong panahon karon? Ug igawali kini mayong balita sa gingharian sa tibok nga kalibutan aron sa pagpamatuod sa tanang mga nasod ug unya moabot ang katapusan.
sumala sa mga pulong sa Matthew 24 verse 14. Ang ebanghelyo nahubad na ngadto sa mga 3,600 ka pinulungan. Nahubad na kini sa halos tanang pinulungan nga mahubad. Karon, tinuod gayud nga kita nabuhi sa katapusang mga adlaw. Ang nahabilin nga bahin sa atong kinabuhi, kinahanglan niya kinabuhi lamang alang sa Ginoo. Kini usa ka bersikulo nga kanunay natong tun-an ug saguluhon sa Roma chapter 14 verse 7 to 8. Kaya walay bisan kinsa kanato nga nagakinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Sa atong panagtigom, sa atong mga naluwas nga makristohanon, kaya walay bisan kinsa kanato nga nagakinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Sa unang Korinto 6:19, og dili na kamo inyo siyang kaugalingon, kay ang atong lawas kay gipalit na sa Ginoo sa usa ka dakong bili. Kay pinalit kamo sa usa ka bili, busay mayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas ug sa inyong espiritu nga mga iya sa Dios. Ang akong lawas ug kalag dili ako kini iya sa Ginoo. Wala ako'y katungod sa pagkinabuhi sumala sa akong gusto. Wala ako'y kagawasan sa pagkinabuhi alang sa akong kaugalingon o sa pagkamatay alang sa akong kaugalingon. Bisan sa kinabuhi o sa kamatayon kini alang sa Ginoo. Ang tanan alang sa himaya sa Dios, kini usa ka klaro nga kamatuoran, apan kanunay nato kining gikalimtan. Busa wala na kitay daghang panahon nga nahabilin aron magkinabuhi alang sa Ginoo, o dili nato angay usikan ang panahon nga gihatag sa Dios kanato. Ang panahon nga gihatag kanato bililhon kaayo. Salmo 90 verse 9, 90 verse 9, kay ang tanan namo mga adlaw na nagpangagi diha sa imong kaligotgot. Gitapos namo ang among katuigan ingon sa usa ka pagpanghupaw. Kini sa tinuod sa usa ka mubo nga panahon, apan nining mubo nga panahon kita mabuhi alang sa kahangturan. Kini ang karon nga kinabuhi nga gipuy-an alang sa kahangturan. Dili lang kita nabuhi alang sa karon, apan atong gikinabuhi ang karon alang sa kahangturan. Gusto ba? Sa Salmo awit 39 verse 4 to 7, dili ba si David ang bantugang hari sa Israel, ang nakapildi sa tanang naglibot nga langyaw nga kasundaluhan ug nahimong bantugang hari? Ang bandila sa Israel adunay bituon nga gitawag og bituon ni David o David Star. Nga gilangkuban sa duha ka nagtapok nga mga triangulo, gitawag kini nga bituon ni David. Nga ginganlan sunod kaniya og mapatas-on nilang gihimo kini sa nga ilang nasudnong bandila. O bisan pa niana unsa may gisulti sa bantugan nga si David, maingon siya, Jehovah, pahibalua ako sa akong katapusan ug sa sukod sa akong mga adlaw, pahibalua ako sa akong kahuyang. Gusto niya mahibalaan kung unsa kapaspas ang pag-abot sa kamatayon ug sa kahuyang sa tao. Salmo 39 verse 5, ania karon imong gipahamubo ang akong mga adlaw ingon sa mga dapal sa akong mga kamot. Ug ang tibuok ko nga kinabuhi ingon lamang sa walay bili sa imong atubangan. Nahibalo si David niini. Si Napoleon maingon, ang imposible wala sa akong bokabularyo. Kini ba pagka mapaytason, human siya mapildi sa gubat sa Waterloo o mapriso sa isla sa St. Helena, siya maingon, napakyas ako, daghan ang nanumpa nga mag-unong kanako apan silang tanan mitalikod kanako. Napakyas ako. Sa katapusan, siya nga nanghambog nga imposible, ang pulong imposible wala sa akong diksyonaryo. Kay walay nahimo sa diha nakakita siya og mga butang nga imposible. Ug siya usab naigiingon nga bantog, Jesus Nazareno, ikaw ang nagmalampuson. Nagbasa siya og daghang mga libro. Nagdala siya og libro sa kariton padulong sa gubat ug natulog lang sulod sa pipila ka oras. Sa kung nahuna ang katapusang libro nga gibasa mao ang Biblia. Maong siya miingon, Jesus Nazareno, ikaw ang nagmalampuson. Pila ka mga tao ang nagigugma kang Jesus ug nabuhi ug namatay alang kaniya, ikaw nga nagmalampuson ug ako ang napakyas. Jesus, ikaw ang nagmalampuson. Apan, ang bantugan nga si David mingon, ako kay maluya ang akong kinabuhi pipila ra kadangaw. Salmo 39 verse 6,
Sa pagkamatuod ang tagsatagsa ka tawo nagalakaw ingon lamang sa usa ka kawang nga talan-awon. Sa pagkamatuod ang ilang kasaba kawang lamang, siya nagatigom mo mga bahandi ug wala mahibalo kung kinsa ang mahiagom kanila. Sa Salmo 39 verse 6, sa pagkamatuod ang tatagsa ka tawo nagalakaw ingon lamang sa usa ka kawang nga talan-awon. Sa Proverbs 23:4-5, ayaw paghago sa imong kaugalingon sa pagpakadato, hunong gikan sa imong kaugalingong kaalam. Giingon nga ang mga bahandi walay kapuslanan, kaysa pagkatinuod ang mga bahandi magahimog mga pako silang kaugalingon, sama sa usa ka agila nga naragpalupad paingon ngadto sa langit. Busa si David miingon sa Salmo awit 38, verse 6-7, sa pagkamatuod ang tagsagsa ka tawo nagalakaw ingon lamang sa usa ka kawang nga talan-awon. Sa pagkamatuod ang ilang kasaba, kawang lamang, siya nagatigom o mga bahandi ug wala makahibalo kung kinsa ang mahiagom kanila. Ug karon Ginoo, unsa ba ang ginapaabot ko? Ang akong paglaom manaa kanimo. Sa diyang gitukod ni David ang gingharian ug nakabaton og akong himaya ug gahom siya miingon. Ang akong paglaom manaa kanimo. Ang pagtuo ni David tinuod nga dalaygon. Kita usab kinahanglan nga adunay ingon ni ana nga pagtuo. Sa Santiago 4:14, apan wala kamo manghibalo kung unsa ang mahatabo sa pagkaugma. Unsa ba inyong kinabuhi sa pagkamatuod sama lamang sa usa ka nalisngaw nga sa makadiyot magapadayag ug sa ulahi mahanaw lamang. Nga atong kinabuhi dinhi sa yuta sama sa alisngaw nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Atong lantawon sa Hebrehanon o Hebreo chapter 11 verse 13. Paingon sa 16. Kini nga tanan nga matay sumala sa pagtuo, nga wala makadawat sa mga saad, apan nakakita kanila o nakapanghimamat kanila gikan sa halayo, ug sa tapos makasugid nga sila mga dumuluong ug mga lumalangyaw dinhi sa yuta. Kaya mga nagapamulong niini mga butanga, nagapahayag nga sila nagapangita ug yuta sa ilang kaugalingon. Ug kung tinuod gayud nga sila may pagtagad sa yuta nga ilang gibiyaan, mahigayon unta sila sa pagbalik, apan karon nagatinguha sila og usa ka labing maayo nga yuta, nga mao ang langit nun. Tungod niana ang Dios wala magakaulaw tungod kanila, nga siya panganlan ilang Dios, kaya nakaandam siya alang kanila og usa ka syudad. Ang mga magtutuo sa daang tugo nag-ingon, sila mga dumuluong ug mga lumalangyaw dinhi sa yuta. Sa Filipos 3 verse 20, kaya ang atong pagalungsuranon atoa sa langit. Sa diyang naluwas kita nahimo mga lungsuranon sa langit. Kaya ang atong pagalungsuranon atoa sa langit. Sila mga dumuluong o mga lumalangyaw dinhi sa yuta. Ang estranghero adunay kaugalingong nasod. Ang mapapanaw adunay nasod nga gigikanan. Ang mga tao naglingkod sa ilang daan nga balay sa ilang pagkabata o nagsulti. Gimingaw ko sa akong lungsod, apan dili nako makabalik. Apan ang kadtong maong lugar, dili mao ang tinuod nilang lungsod. Ang atong tinuod nga panimalay adtua sa langit. Kung ila pang nahimduman ang ilang gigikanan, tingali makabaton pa sila o kagayunan nga makabalik. Bisan pa man imong sulayan ang pagbalik sa atong gigikanan, wala na kini. Ang kahoy nga umi o willow tree sa akong balay sa pagkabata kinaputol na sa panahon karon. Ug karon aduna nay kalsada diha sa maong lugar. Bisan pag mobalik ko, wala na kini karon. Apan sila nagtinguha og mas labaw pa. Dili sa ilang yutang natawhan, kundi sa labi ka maayong yuta. Aduna kitay bagong langit ug bagong yuta nga giandam alang kanato sa langit tungod kay iya kining giandam alang kanila ang usa ka syudad. Giandam sa Dios alang kanato ang usa ka walay katapusan. May mayaong syudad sa langit. Sa Juan chapter 14 verse 2, sa balay sa akong amahan adunay daghang mga puloy-anan. Kung wala pa unta, moingon unta ako kaninyo. Ako maadto sa pag-andam og dapit alang kaninyo. O kung ako makaadto na o makaandam kaninyo og dapit, moani ako pag-usab o panadon ko kamo uban gayud kanako. Aron niya kung asa ako, atuwa usab kamo. Ang Ginoo miuna og giandam ang usa ka dapit alang kanato. Kung siya mobalik pag-usab, dadon niya kita sa maong gingharian. Wala ba ikaw nadasig sa maong gingharian? Dinhi sa yuta, kita mga langyaw mga lumalabay lamang.
Ang mga langyaw kanunay makasinati sa kasubo o naglisod makikistorya. Bisan parehas ang ilang sinultihan, dili magkasinabot ang ilang una-una. Busa mo resulta kini sa dili pagkasinabtanay. Apan ang mga luwas, nagkasinabtanay. Tungod kay parehas ang atong pagtuog paglaom. Mahimo kitang magiusa o magsinabtanay. Ang rason, nganong dili kita magkahiusa diya sa uban, kay kita mga langyaw. Mo kining hinungdan. Sama sa mga tao nga lahi ang sinultihan nga dili kita masabtan. Ingon usab sila, dili masabtan ang atong mga gisulti. Busa ang atong paglaom, nagtutok sa walay katapusan nga gingharian sa Dios. Ang gingharian nga giandam sa Dios para sa ato. Lantaw nato sa Hebrewhanon chapter 13 verse 14. Kaya wala kita dinhi ing usa ka lungsod nga mapadayunon kun dili ginapangitan nato ang syudad nga umalabot. Kaya wala kitay syudad dinhi nga magpabilin. Dili kini usa ka lugar nga atong puyan hangtod sa kahangturan. Usa ra kini ka lugar nga temporaryo nato nga puy-an ug dayon mubiya kita. Dili kita angay magdugay dinhi. Apan nag-andam gihapon kita og daghang mga butang. Nga murag magpuyo kita niini sa kalibutan hangtod sa kahangturan. Apan sa pag-abot sa Ginoo, biyaan usab nato ang tanan nga naa dinhi, dili ba? Mohawa na ako sa kalibutan, mohawa na ako. Ang mga anghel nag-auhag kanato. Gitawag ko sa mga anghel gikan sa langit. Busa wala nay gusto nga magpabilin sa yuta. Ang mga anghel nagpananghid. Gidangpan kita nga muana dayon sa langit. Kay dinhi wala kitay lungsod nga malungtaron. Apan nangita ta sa lungsod nga umalabot. Dili ba kita nagahandom sa pag-abot sa gingharian sa Dios? Ang mga Kristohano nagkinabuhi nga nagtutok sa sigurado o halangdon nga kaugmaon. Samtang ang tao dinhi sa kalibutan nagkinabuhi nga gahawid sa dili sigurado nga kaugmaon. Daghang tao ang nagkinabuhi nga naglaom sa usa ka dili sigurado nga kaugmaon. Bisan pa og dili klaro ilang una-una, mamahimong maayo ra pod tingali ang tanan. Tingali mahimong okay apan kita nga nagkinabuhi alang sa walay kinutuban, hingpit ug siguradong paglaom, nagkinabuhi kita alang sa mahimayaong gingharian nga moabot. Tanaw nato sa unang Pedro chapter 1 verse 3 hangtod sa 4. Unang Pedro chapter 1 verse 3 hangtod sa 4. Unang Pedro chapter 1 verse 3 hangtod sa 4. Dalaygon ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga sumala sa iyang dakong kaluoy, kita gipakataw pag-usab niya ngadto sa buhing paglaom, pinagi sa pagabanaw ni Hesukristo gikan sa mga minatay. Ngadto sa usa ka kabilin nga dili madunoton ug walay buling ug dili mulubad nga gitagana didto sa langit alang kaninyo. Dayga ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Pinagi sa iyang dakong kaluoy na ipakataw o ipakataw kita pag-usab. Ang kaluoy usa ka gugmang maluluy-on kanato. Sa Efeso chapter 2 verse 4, apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma nga iyang gihigugma kanato. Bisan sa mga patay kita tungod sa atong mga paglapas, gatagan kita niya og kinabuhi uban kang Kristo. Pinagi sa grasya na luwas kamo. Pinagi sa kamatayon ni Jesus, gipagdang ang atong mga sala ug pinagi sa iyang pagkabanhaw gihatagan kita og pagbag-ong kinabuhi. Giingon sa John chapter 3 verse 5, gawas kung ang tao magapakatao sa tubig sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang tubig nagpasabot nga si Jesus namatay sa krus ug may bayad sa atong mga sala. Ang tubig nagtumong sa paghukom sama sa pagbaha sa panahon ni Noe o sa bautismo nga nagpasabot sa pagkamatay uban sa Ginoo. Gibayran sa Ginoo ang atong mga sala pinagi sa iyang kamatayon ug nabanhaw pag-usab aron kita hatagan og bag-ong kinabuhi. Kini nagtumong sa tubig ug sa espiritu. Ang kamatayon o pagkabanhaw ni Jesus ug pasaylo sa mga sala ug bag-ong kinabuhi bisan sa diyang kita patay tungod sa atong mga
mga kasalanan, yang gihimo kitang buhi pinaagi kang Kristo. Ang mga luwas nga gipakatawo pag-usab ano ray buhi nga paglaom, ang mga butang dinhi sa kalibutan dili tinuod nga paglaom, hinuon kini mga tinguha o hangyo lamang. Sakto ba? Ang buhi nga paglaom o walay katapusang paglaom mao ang padulong sa usa ka mana nga dili mabungkag. Walay mansa ug dili magisi nga giandam sa langit para kaninyo. Ang Dios nagandam og walay katapusang mana para kanato. Gihatag niya kanato aron makaplagan nato ang walay katapusang mana. Buhi kitang nagahandom alang sa ingon nga gingharian. Kinahanglan kita mabuhi nga dili kalimtan ang ingon nga paglaom. Ginapokus sa mga mandalaganay ug atleta ang ilang mga pananaw sa finish line, mudagan sa tibok kusog. Determinado sila nga matapos kini bisan pa man og sila makapuyan o mamatay pagkahuman maabot sa finish line. Kung ang usa ka atleta sa Olympic mutan-aw sa palibot tungod sa dakong kasaba o muhunong aron tan-awon ang katawanan nga butang o ipahulay ang ilang mga tiil tungod sa kakapoy, dili sila mahimong halangdon nga atleta. Kay basin dili na nila makita ang finish line, dili dapat ka na angay mahitabo. Kinahanglan nato ibutang ang atong mga pananaw sa tumoy o magpadayon sa pagdagan bisan pa nga nahuyang ta o nagsakit ang mga tiil. Sa Filipos chapter 3 verse 14, nagapadayon ako paingon sa dag-anan ngadto sa ganti sa labing nga taas. Kinahanglan kita mudagan padulong sa tumong. Giingon, natawo ta pag-usab sa usa ka buhi nga paglaom. Padulong sa usa ka Ginoo nga dili mapukan. Walay daot ug dili maluya, nagihatag sa langit alang kaninyo. Nasulat sa Roma chapter 8, kay tungod sa paglaom, gipangluwas kita. Verse 24, giluwas kita aron makadawat sa walay katapusang paglaom. Giingon, ang paglaom nga makita, dili gyud paglaom. Apan kung naglaom kita sa dili nato makita, nagpaabot kita niini uban sa pagka mapailobon. Kinahanglan kita nga magbalungtaron sa pagdagan padulong sa tumong hangtod makabot nato kana nga paglaom. Wala kita nagkinabuhi karon alang sa kasamtangan, kundi nagkinabuhi kita alang sa himaya ug walay katapusang kaugmaon. Atong ablihan sa Hebrehanon chapter 10 verse 34. Hebrehanon chapter 10 verse 34. Akong basahon. Hebrehanon chapter 10 verse 34. Kay may kaluoy kamo sa mga binilanggo o gidawat usab ninyo nga malipayon ang pag-agaw sa inyong mga bahandi. Sanglit na hibalo kamo nga may labing maayo kamo nga bahandi ug usa nga mapinadayunon. Usayaw ninyo isalikway ang inyong pagsalig nga may dako nga balo sa katumbasan. Sa panahon sa unang iglesia, daghang mga tao ang nabilanggo tungod sa ilang pagtuo sa ebanghelyo. Kay may kaluoy kamo sa mga binilanggo ug gidawat usab ninyo nga malipayon ang pag-agaw sa inyong mga bandi. Gidakop nila ang mga Kristohanon o gipriso o gipamatay. Ug gikuha nila ang tanan nilang kabtangan. Naibalo ba kamo pila ka mga Kristohanon ang gipatay sa simbahang Katoliko kaniadto? Gitawag sila nga mga erehe o gipamatay silang tanan. Ang mga kabtangan sa mga tawo nga gipatay gibahin-bahin sa estado ug sa simbahan. Ila kini gibahin-bahin. Kung kinsa man ang dili mosunod sa doktrina sa Katoliko, tawgon sila og erehe ug sunugon hangtod mamatay bisan wala man lang paghusay. Bisan pa manungog kini sa simbahang Katoliko, dili nila kini ilimod. Mapamatud-an kini sa kasaysayan. Dili ba kini hinimo-himo ra? Tinuod yun kini nga nahitabo. Gikuha nila mga kabtangan sa mga tao, gibahin-bahin kini sa estado ug sa simbahan. Apan may tungod sa unang iglesia, nagaingon kini, o gidawat usab ninyo nga malipayon ang pag-agaw sa inyong mga bahandi. Si Martin Luther, sama usab nila, maingon siya, dili importante bisan kuhaon sa mga kaaway nga akong pamilya ug akong mga bahandi. Wala ko'y labot bisan kuhaon nila ang bahandi o bisan patyon pa nila ang akong pamilya.
Ang tanan ana sa tubangan sa Ginoo. Dawaton ko nga may bugos nga kalipay bisan pag kawaton ko. Kung gusto nila kinikuhaon, kuhaon nila. Nganong ingani man siya tungod kay sanglit nahibalo kamo nga may labing maayo kamo nga bahandi ug usang mapidadayonon. Tungod kay adunay giandam ang Dios nga usa ka walay katapusan nga panag-iya. Aduna siya hunahuna nga bisan mawala pa mga butang nga lumalabay, wala ra kini problema. Sa gidawat niya nga may bugos nga kalipay ang pagkawala siya mga kabtangan dinhi sa kalibutan. Tungod kay adunay may labing maayo kamo nga bahandi ug usang mapinadayonon. Kita adunay walay katapusan o ngadto sa usa ka kabilin nga dili madunoton ug walay buling ug dili molubad nga gitagana dito sa langit alang kaninyo. Dili importante kung kita aduna o wala sa mga butang dinhi sa kalibutan, ang atong paglaom wala dinhi sa kalibutan. Sama sa giingon sa Ecclesiastes chapter 5, ingon sa iyang pagula gikan sa taguangkan sa iyang inahan, hubo siya nga mopauli pag-usab ingon sa iyang pagula. Ug walay madala bisan unsa nga iyang kabudlay, nga madala unta niya sa iyang kamot. Kay wala kitay gidala nganhi sa kalibutan, ug mahayag nga wala usab kitay pagkadad-on ngadto sa gawas. Insakto kini. Miani kita sa kalibutan nga wala kitay dala. Wala po tay madala bisan unsa. Kanunay nato kining gisgutan. Miabot kitang walay dala o mobiya usab kita walay dalang bisan unsa. Dili na nato kinahanglan pang tingwaon nga mahimong dato unsa pa man. Kinahanglan lang kita mabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo. Alang siyang gingharian ug himaya ug mabuhi pinasikad sa kung unsang iyang gihatag kanato. Kung mao kana, sidiyang tawgo na kita sa Ginoo, andam na kitang mubiya. Sakto ba? Wala kitay paglaom nga mabuhi kita dinhi sa kalibutan sa walay katapusan. Mao kini ang giingon ni David sa Salmo 23 verse 6, ug sa balay ni Jehova magapuyo ako sa walay katapusan. Ang tinuod o kinasingkasing nga paglaom ni David mao ang pagpuyo sa balay sa Dios sa walay katapusan. Busa ang mga Kristohanon dili angay nga ibutang ang ilang paglaom, umuangay sa mga walay pulos nga mga butang dinhi sa kalibutan nga temporaryo lamang. Atong ablihan sa unang Juan chapter 2. Unang Juan chapter 2 verse 15 hangtod sa 17. Unang Juan chapter 2 verse 15 hangtod sa 17. Verse 15 hangtod 17. Atong basahon. Dili ninyo higugmao ng kalibutan, bisan ang mga butang nga naa sa kalibutan. Kung uban mahigugma sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala kaniya. Yang tanan nga naa sa kalibutan ang makailibgon sa unod o makailibgon sa mga mata ug ang pangandak sa kinabuhi, dili iya sa amahan, kun dili iya sa kalibutan. Ug ang kalibutan nagaagi ug ang mga kailibgon niini apan anong nagabuhat sa kabubuton sa Dios nagapadayon sa walay katapusan. Dili ninyo higugmao ng kalibutan, bisan ang mga butang nga naa sa kalibutan. Ang pasabot sa ayaw higugmaa, mao ang ayaw tuguti nga maagaw sa kalibutan ang inyong kasing-kasing. Kaya ang gugma sa salapi, mao ang gamot sa tanang kadautan. But pasabot niini nga dili angay tugutan nga ang kwarta mo'y maghari sa inyong kasing-kasing. Kung ikaw nagtrabaho og tarong o nakatigom og kwarta, gamita kini alang sa ebanghelyo sumala sa kabubuton sa Ginoo. Kung wala kay daghang panag-iya, kontento ka sa Ginoo sa imong kahimtang. Magmalipayon ka bisan wala ka niini. O kung aduna man ka, ayaw kini gamita alang sa imong kaugalingon, kundi alang sa himaya sa Dios. Dili ninyo higugmao ng kalibutan. Kung adunay tao nga nagigugma sa kalibutan, kung uban may gugmaon sa kalibutan, ang gugma sa amahan, wala kaniya. Kung higugmao nimo ang mabutang sa kalibutan, imong gikuha usab ang gugma sa Dios gikan sa imong kaugalingon. Kaya ang tanan nga naa sa kalibutan, ang makailibgon sa unod o makailibgon sa mata o mga pangandak sa kinabuhi, dili iya sa amahan. Kung dili iya sa kalibutan, mga butang nga maayo nga kanon o nga kini makalipay sa mga mata, ug ang kahoy takos tingwaon aron makapahimong makainadmanon sa tao, mo kining giingon sa Genesis. Kini mo ang bunga sa kahoy sa pagkaila sa maayog dautan,
Gigamit si Yawa ang bunga aron mahulog si Adan ug Eva sa kamatayon, mapalaya sila sa tanaman, halamanan o tanaman sa Eden. Hangtod karon gigamit gyapon si Yawa ang mga butang sa kalibutan. Sa laing pulong gigamit si Yawa ang tinguha sa pagkaon, sexual nga tinguha, ang tinguha sa kasikatan aron mahulog ang tawo ug mabira paingon sa imperno. Bisan ang mga Kristohanon, tintalon usab sila niini nga mga butang aron sila mahugno silang pagtuo. Dili kita angay mahulog sa niini nga mga butang. Ang tanan niini dili iya samahan kundi dili iya sa kalibutan. Ug ang kalibutan nagaagi ug ang mga kailibgo niini. Ang kalibutan ug ang iya mga tinguha nangagi na. Ang tanan niini mulabay ra human sa mubo nga panahon. Apan ang nagabuhat sa kabubuton sa Dios unsay may tabo? Apan ang nagabuhat sa kabubuton sa Dios nagapadayon sa walay katapusan. Gisulti nga ang bersikulo sa unang Juan chapter 2 verse 17 gisulat sa lubnganan sa bantugang American evangelist nga si D.L. Moody. Apan ang nagabuhat sa kabubuton sa Dios nagapadayon sa walay katapusan. Nakinabuhi kita alang sa gingharian sa Dios ug alang siyang himaya. Si kaduhang Korinto chapter 4 verse 18 atong gibasa, ganina gisulti samtang wala kami magatan-aw sa mga butang nga makita kundi sa mga butang nga dili makita. Kaya mga butang nga makita, mga umalagi lamang. Pana mga butang nga dili makita, mga walay katapusan, sigurado gyud kabalo na gyud mo niini. Ang mga butang nga makita sa atong mga mata mao mga butang nga maayo nga kanon ug nga kini makalipay sa mga mata ug ang kahoy takos tingwaon. Gigamit si Yawa kini nga mga butang isip paon ulitag. Kung ikaw madanin ini, iyang birahon ug ida ni ikaw. Dili angay mahulog ang mga Kristohanon sa ingon niini nga litag. Sa katapusang higayon, si Jesus nagampo sa tanaman sa Getsemani nga nasulat sa Matthew 26:39. Amahan ko kung mahimo isaylo kanako kining kupa. Si Jesus usab adunay unod sama kanato. Siya kapuyon. Kung dili siya kapuyon kaayo, nganong nakatulog man siya sa likod sa sakayan samtang nagtabok sa dagat sa Galilea. Bisan pa sa kusog nga bagyo, si Jesus usab giuhaw. Siya adunay lawas sama kanato. Usa-usab kahigayon nga naghilak si Jesus. Dili ba sa dihang siya gibunalan o gihagit, nasinati usab niya ang kasakit. Ang pag-anto sa krus mo ang labing grabe nga kasakit nga masinati sa tao. Ang dali nga kamatayon maayo pa unta. Apan ang paglansang sa krus, grabe gyud kalisod ug makalilisang. Ang tibok lawas, mapikas-pikas. Gihampak siya gamit ang latigo nga ang tumoy adunay peraso sa puthaw. Ang naong ni Jesus giluwaan sa mga sundalong Romano. Gisipa, gibunalan sa ulo gamit ang bunal o gisultihan sa tanang matang sa pag-insulto. Kung gusto nimo, pwede usab nga himuon ko kini nga mas mubo og dali sabton para sa masabtan og maayo. Ang magbubuhat nga sama sa Dios gihasol sa mga tawo, gihatagan og latigo, gitulod og nahulog samtang nagdala sa krus, umisaka sa bungtod sa Golgota. Sa diyang siya gilansang sa krus, gipagawas niya ang tanan niyang dugo ug tubig. Namatay pagkahuman sa unom ka oras. Mao kini ang rason nga nung namatay si Jesus. Mao kining rason nga nung si Jesus nagampo nga ingon niini. Amahan ko, kung mahimo isaylo kanako kining kupa, sa laing pagasulti, gisulti niya amahan kung adunay bisan unsang paagi aron kini matuman nga dili ko mamatay sa krus palihog buhata nga palabyan unta ako niini nga kupa. Kung kana nga kupa mawala gikan kaniya, kita makadawat niini og madto sa imperno. Samtang si Jesus namatay sa krus, siya misinggit. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Nganong nga siya gibiyaan, aron dili kita biyaan sa Dios ug madto sa imperno. Aron dili kita niya biyaan. Hinunuwa yang gibiyaan ng bugtong anak sa Dios. Nganong gibiyaan mo ako? Apan si Jesus nagampo. Dili sa akong pagbuot, kundi dili sa imong pagbuot. Sa imong pagbuot. Sa diyang kita magatubang sa mga lisod nga kahimtang, kinahanglan usab natong isulti. Amahan, dili sumala sa akong pagbuot kung dili sumala sa imong pagbuot. Mabuhi man ako o mamatay, ang pagbuot lamang sa Dios ang himuon. Gisulti sa ikaduhang Korinto 5:14-15, yang usa namatay alang sa tanan, busa ang tanan nga matay. Tungod sa kamatayon ni Jesus, kita karon nabuhi aron sila nga mga buhi dili na magkinabuhi alang silang kaugalingon kundi dili alang niadtong namatay ug nabanhaw alang kanila. Namatay si Jesus alang kanato, giluwas kita tungod ani nga katuyuan. Aron niya mga buhi nga giluwas pinagi kaniya, dili na magkinabuhi alang silang kaugalingon kundi dili alang niadtong namatay ug nabanhaw alang kanila. Ang Ginoo
nga sama sa Dios namatay og nabuhi pag-usab aron luwason ang mga makasasala sama kanato. Aron kita nagiluwas, dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon, kundi alang niadtong namatay og nabanhaw alang kanila. Mao kini ang katuyuan ngano nga iya kitang giluwas. Atong lantawon makadyot ay ikaduhang Korinto chapter 5 verse 9. Ikaduhang Korinto chapter 5 verse 9. Ikaduhang Korinto chapter 5 verse 9. Atong dunganan kini sa pagbasa. Ikaduhang Korinto chapter 5 verse 9. Busa usab na ninguha kita nga bisan sa sulod kung sa gawas sa lawas magpahimuot kita kaniya. Kay kinahanglan kitang tanan igapahayag sa tubangan sa hukmanan ni Kristo aron ang tasatagsa makadawat sa mga butang nga nabuhat pinagi sa lawas sumala sa iyang pagawi kun maayo ba kun dautan. Gisulti ni Pablo, usab na ninguha kita nga bisan sa sulod kung sa gawas sa lawas gabot ipasabot bisan sa kinabuhi o kamatayon. Ang atong tinguwaon kay ang tagaan siya og kalipay. Kung kalipay sa Ginoo nga mabuhi kita, kinahanglan mabuhi kita. Kung ang atong kamatayon ikalipay sa Ginoo, kinahanglan mamatay kita. Mabuhi man o mamatay, kay kinahanglan kitang tanan igapahayag sa tubangan sa hukmanan ni Kristo. Bot pasabot kung maabot na ang Ginoo, ipakita sa atubangan sa hukmanan unsa may kinabuhi sa matag tawo nga giluwas. Ang mga padulong sa imperno, hukman o maganto sa imperno, o hukman sila sumala sa paagi o kadaghan sa mga sala ang ilang gihimo. Padulong sila sa imperno tungod sa ilang kaugalingong mga daotang buhat. Sumala silang gihimo. Dito sa imperno nagkalain-lain ang kabugat sa pag-antos. Usay akong Ginoo na, kung dili gusto sa usa ka tawo maluwas, at least kinahanglan lang gamay ra ang mga sala nga iyang buhaton. Kay kung gamay ra ang iyang mga sala, makuhaan ba ang kainit sa imperno? Dili ingon ni ana. Apan ang kabugat sa pag-antos makinahanglan sumala sa mga sala nga iyang gihimo. Alang sa mga tawo nga luwas na, adunay paghukom sumala sa unsaon niya pagkinabuhi pagkahuman maluwas hangtod sa adlaw nga moatubang kita sa Ginoo. Mao kining gitawag nga judgment seat of Christ. Aron ang tasatagsa makadawat sa mga butang nga nabuhat pinagi sa lawas, sumala siyang pagawi kung maayo ba kung dautan. Pagkahuman maluwas ang mga gihimo sa lawas nga sumala sa pagbuot sa Dios maayo ug ang dili sumala sa pagbuot sa Dios kini dautan. Ang pagkinabuhi sumala sa espiritong maayo ug ang pagkinabuhi sumala sa unod kay dautan. Ang matagtawo hukman bisag maayo o dautan. Sa pagbalik sa Ginoo nga atong kinabuhi gikan sa pagkaluwas nato kay susihon og paghukman. Adunay adlaw sa eksaminasyon sama sa pagsusi sa mga negosyante matag katapusan sa tuig aron mahibaw-an unsa ang kahimtang silang negosyo. Mao gihapon kung maabot ang Ginoo, eksaminon kita kung giunsa nato pagkinabuhi. Andam na ba mo niini? Kung atong lantaw na ikaduhang Tesalonica chapter 1 verse 12 adunay ingon niini nga pulong tungod kinadawat nato ang kaluwasan pinagi ni Hesukristo. Ug nagantos kita sa makalisdanan tungod sa iyang ngalan ug atong ginapasidungog ang ngalan sa Ginoo. Gisulti usab nga kon atong pasidunggan ang Ginoo sa iyang pagbalik, ibalik usab niya kanato ang himaya. Usa kinahanglan nato tan-awon kung tinuod ba nga adunay ingon niini nga pulong. Ablihan nato ikaduhang Tesalonica chapter 1 verse 12. Ikaduhang Tesalonica chapter 1 verse 12. Atong basahon og dungan. Aron ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo paghimayaon diha kaninyo ug kamo diha kaniya sumala sa grasya sa atong Dios ug sa Ginoong Hesukristo. Aron ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo paghimayaon diha kaninyo ug kamo diha kaniya sumala sa grasya sa atong Dios ug sa Ginoong Hesukristo.
ang mga naluwas pinaagi nining grasya, mausab ang hinungdan nga madawat sa Dios ang himaya pinaagi kanato. Pasinunggan nato ang Dios. Atong Ginoong Hesukristo paghimayaon diha kaninyo. Pasabot nini kung unsa ka ayo nato gipasidunggan ang Dios, maabot ang panahon nga ihatag niya ang katumbas nga himaya alang kanato. Kung dili nato ihatag kahimayaan sa Dios, unsa may kahimayaan ang madawat nato kung matubang nata sa Ginoo? Ang kaluwasan pare-pareho natong madawat tungod sa grasya sa Dios, dili ba? Walay kalainan, apan adunay kalainan sa kahimayaan. Kung tanaw nato ang unang Korinto chapter 15, verse 41, may usa nga himaya sa adlaw, ug may usa nga himaya sa bulan, ug may usa nga himaya sa mga bituon. Kaya ang usa ka bituon lahi ug himaya sa lain nga bituon. Ang kahimayaan nga gidawat ni Apostol Pablo, ang kahimayaan nga gidawat ni Pedro, ug ang kahimayaan nga gidawat ni Esteban nga diakono, nga gibato hangtod sa mamatay samtang gitudlo ang pulong kay managlahi. Silang tanan managlahi. Roma chapter 8 verse 17 ug 18. Roma chapter 8 verse 17 ug 18. Roma chapter 8 verse 17 ug 18. Atong dunganan sa pagbasa. Ug kung kita mga anak man, busa mga manununod kita. Mga manununod sa Dios o masig ka manununod ni Kristo. Kung matuod nga nagaantos kita uban kaniya, aron nga kita paghimayawon usab uban kaniya, kay gidahom ko nga ang mga pag-antos niini nga panahon dili takos ikatanding sa himaya nga gipahayag nga ni kanato. Kay gidahom ko nga ang mga pag-antos niini nga panahon dili takos ikatanding sa himaya nga gipahayag nga ni kanato. Isip mga anak sa Dios, ang pulong mga manununod sa Dios nagpasabot og mga makadawat og mana. Og masig ka manununod ni Kristo, kung matuod nga nagaantos kita uban kaniya aron nga kita paghimayawon usab uban kaniya, aron makadawat og kahimayaan uban kaniya uban ang Ginoo, unsaon man, kung matuod nga nagaantos kita uban kaniya, sa dili pa mosulod ang Ginoo sa kahimayaan, unsa kadaghan ang pag-antos ang iyang giantos? Kung atong tanaw ng unang Pedro chapter 1 verse 11, sa nagpamatuod kini nga daan sa mga pag-antos ni Kristo ug sa mga himaya nga mosunod niini. Si Jesus, siya mismo ang nag-antos ug human niini misulod sa himaya. Kung matuod nga nag-antos kita uban kaniya aron nga kita paghimayawon usab uban kaniya, giilako nga ang pag-antos sa karon nga panahon. Ang mga magtotoo sa unang iglesia nakasinati og daghang pag-antos, daghang pagsulay ug daghang pag-antos dili takos ikatanding sa himaya gipahayag nga ni kanato. Busa, bisan sa ikaduhang Korinto 4:17 nga atong mabasa, kini nag-ingon, magaan nga kagulanan nga sa makadyot lamang. Dini ang pag-antos ug ang mga pagsulay kay makadyot lamang ug sa pagpadayon ug labaw pagayod nga kahalangdon sa walay katapusang kabugaton sa himaya. Ang pag-antos temporaryo lang, apan ang himaya walay katapusan, kini nag-ingon walay katapusan ug dili masukod nga himaya. Busa kon kita paghimayaon uban ni Kristo, kita kinahanglan nga mag-antos uban kaniya. Gamay ra ang atong pag-antos kung kita mulahutay, kini ba matapos lamang sa kamatayon? Apan ang himaya walay katapusan. Kini mao ang kamatuoran. Nahadlok ka pa ba sa mga pag-antos? Pananglitan, kung mag-invest ka og 4,000 pesos karon og sigurado ka nga makadawat og 40 million pesos human sa tulo ka tuig, mo invest ka ba niini o dili? Kung dili ka mamuhunan, binuang, di ba? Mahimo pa ngani nga mulon ka o mangutang ka aron lang mamuhunan. Mga igsuon, ang pag-antos nga atong giantos karon dili katandi sa himaya nga umaabot, nga walay katapusan. Dili nato kini katandi. Giingon, magaan ang kagulanan nga sa makadyot lamang nagabuhat alang kanamo ug labaw pagayod nga kahalangdon. Sa walay katapusang kabugaton sa himaya. Ug ang mga pag-antos niini nga panahon, dili takos ikatanding sa himaya nga gipahayag nganhi kanato. Kung ingon niini ang kahimtang, talawan pa bagihapon kita atubangan sa mga kalisdanan? Kung wala kita magbato niini nga mga pulong, ang pag-antos mahimong atong kahuyang. Ug atong hunaw-naon ang
kaharuray o ang pagkayahay nining kalibutana. Adunay mga higayon nga kinahanglan natong masinati ang mapait nga mga butang alang sa Ginoo. Aron kung itandi sa walay katapusang himaya, kana nga pag-antos walay bili. Sa miaging panahon sa atong New Year retreat, nagisgot ko bahin kang Kristo o bahandi. Ang bahandi nga gihatag ni Kristo kanato kinahanglan gamiton sa labing importante nga paagi alang sa walay katapusan nga buhat sa Dios. Lucas 4:9, mangita kamo og mga abyan sa inyong mga kaugalingon pinagi sa mga bahandi sa dili pagkamatarong. Ang kwarta nga wala gigamit sumala sa kabubuton sa Dios gitawag nga bahandi sa pagkadili matarong. Gamiton nato kini sa paghimong walay katapusang mga higala nga makasulod sa langit. Ang Ginoo namatay sa krus aron sa pagluwas sa mga makasala sama kanato aron kita mahimong iya mga higala. Gugma nga labaw ni ini wala kang bisan kinsa, yang usa ka tawo nagahatag sa kinabuhi alang sa iyang mga abyan. Kung tinuod natong nasabtan kini nga gugma, siya usab mingon, kamo mao akong mga abyan, kung makabuhat kamo sa mga butang nga akong ginasugo kaninyo. Karon, kinahanglan makahigala kita sa mga tawo makasulod sa walay katapusang langit. Kung ang usa nga moadto unta sa impierno, ma-evangelize o maluwas, siya mahimong usa ka walay katapusan nga higala sa langit. Kung ang mga butang nining kalibutan na mawala na, ang mga higala nga atong gi-evangelize mo ang mudawat kanato ngadto sa atong walay katapusan nga panimalay. Moingon sila, kung dili patungod sa mga pag-ampo o mga sakripisyo sa akong mga igsuon, dili unta ako maluwas. Sadya nga sila magkita kanato nianang adlaw, unsa kadako ang atong kahupayan o kalipay. Kung naluwas na ang usa ka tawo, karon wala pa ta kahibalo kung kinsa nagsakripisyo alang kaniya, panatubangan sa Ginoo ang tanan mahibaluan. Sa pagkaron, nagpahigayon kita og mga misyon sa kalibutan. Naghimo kita og mga misyon sa 82 ka mga nasod. Adunay 235 ka mga churches sa Korea ug 1,165 ka churches sa 82 ka mga nasod. 1,165 ka churches sa 82 ka mga nasod. 235 ka mga churches sa Korea. Kadaghanan niini nga mga nasod, mga kabus nga mga nasod. Wala ta kabalo, unsa sila ka pobre. Busa ang mga churches sa Korea kinahanglan magpadala og mga misyonaryo magtukod og mga church building, maghalad sa daghang mga uban nga gastuhon, moedukar sa mga anak sa mga misyonaryo ug mopalit og mga sakyanan. Naibalaan ba nimo kung unsa ka daghang suporta ang gikinahanglan alang niini nga misyon? Nga itong mga kaigsuunan nagbuhat niini karon. Apan sa pagkakaron, tingali wala kita mahibalo kung kang kinsang sakripisyo ang mitultol sa kaluwasan sa usa ka tawo. Apan nahibalo ang Dios nag-ihap sa mga buhok sa atong ulo, dili ba siya makahibalo? Sa Salmo 147 kini nag-ingon, yang ginaisip ang ginaghanon sa mga bituon. Nagahingalan siya kanilang tanan sa ilang mga ngalan. Wala bisan unsa nga wala mahibaloi sa Dios. Ug sa unang Korinto 13, apan unya makaila ako sa tanan bisan sama nga ako usab na ilhan pag-ayo. Atong tan-awon tungod sa sakripisyo ang miluwas kanato. Busa niadtong adlaw dawaton nato ang usag-usa. Tungod kay nagampo ka alang kanako, nagsakripisyo alang kanako, naluwas ako. Salamat kaayo. Apan kadtong wala magsakripisyo dili dawaton o dawaton. Kana usa ka makapasubo nga kahimtang. Mga brothers ug sisters, ang bahandi nga naa kanato kinahanglan gamiton alang sa labing importante nga rason. Sa pagsangyaw sa ebanghelyo, daghan ang naluwas pinagi sa pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa lumad nga mga tawo sa Amazon sa nasod sa Ecuador. Niadtong niagi, usa ka batan-ong misyonaryo nga ginganlan og Jim Elliot. Kauban ang uban pa. Miadto dito, nagdala sa ebanghelyo sa Ecuador ug sila nahimong mga martir. Gipamatay sila sa mga lumad. Sa ulahi, miadto ang ilang mga asawa ug miingon, ang mga tawo nga inyong gipamatay mao nga amo mga bana. Ug ilang giwali ngadto kanila ang ebanghelyo.
Karon, ang atong iglesia nagawali na sa ebanghelyo ngadto niadto mga tao sa Amazon. Ug daghan ang naluwas. Ug gusto kong ipaambit ang giingon ni Jim Elliot. Maingon siya, "He is no fool who gives what he cannot keep to gain what he cannot lose." Siya usa ka maalamon nga tao. He is no fool who gives what he cannot keep to gain what he cannot lose. Para makabot ang mga butang nga walay katapusan. Oo, mahimo natong isakripisyo ang mga butang nga makita karon alang sa mga butang nga walay katapusan. Bisan natong pisikal nga mga lawas. Sa Filipos chapter 2 verse 5 to 8, si Apostol Pablo maingon, "Batunin ninyo kini nga hunahuna nga diya usab kang Kristo Jesus, nga sa nagalungtad sa kinaiya sa Dios, wala mag-isip siyang pagkasama sa Dios ingon nga usa ka butang nga pag-aagawon. Kundili naghukas siya sa iyang kaugalingon, gimisulob sa dagway sa usa ka ulipon nga gihimo sama sa mga tao. Usa hingkit-an siya sa dagway sa usa ka tawo, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon nga nahimo nga masinugtanon bisan hangtod sa kamatayon o sa kamatayon sa krus. Bisan pa man si Jesus managsama sa Dios, ipaubos niya ang iyang kaugalingon. Ipakita isip ulipon, misulod nining kalibutan na ingon nga tawo, ug mituman sa kabubuton sa Dios hangtod sa kamatayon sa krus. Mao kini ang hunahuna nga angay usab natong isipon. Ang Ginoo namatay sa krus aron sa pagluwas kanato. Busa unsa ang sakripisyo nga dili nato mahimo aron maluwas ang laing kalag? Usa angay lang nga buhaton nato ang tanan nga angay natong buhaton. Inig abot sa Ginoo, moabot ang adlaw nga susihon ang atong kinabuhi human sa kaluwasan. Nianang adlaw, gusto natong madungog ang Mateo 25:21, maayong pagkabuhat, ulipon nga maayo ug matinud-anon. Ug dili Mateo 25:26, dautan ug tapulan nga ulipon. Mubo ra kaayo ang atong kinabuhi karon. Basin kalit lang ta mawala. Kita mga tao nga nagkinabuhi karon alang sa walay katapusang himaya. Gibati nako nga duol na kaayo ang adlaw sa akong pag-adto sa maong lugar. Tingali magkakuyog ra sad ta pag-adto. Busa sa nabiling panahon nga gihatag kanako, mas nagdilaab pa nga akong tinguha nga buhaton sa tibok na akong kusog ang tanan nga gitugyan kanako sa Ginoo. Magampo na ta. Maluluyon nga Amahang Dios, tungod sa among mga kasalanan, angayan kami makadawat sa walay katapusang paghukom o kalaglagan. Apan ikaw, naluoy ka namo o nahigugma ka namo. Pinagi sa bililong dugo ni Ginoong Hesus na namatay, puli ka namo og miula sa iyang dugo ang among mga sala na pasaylo sa kahangturan. Ang among mga kalag na luwas og nahatagan kami sa mahimayaong paglaom sa pagsulod sa walay katapusan nga gingharian sa Dios. Kami nga natubos na sa bililong dugo sa Ginoo, hinaot nga ikaw maghari ka namo aron kami tinuod nga magpuyo sa nabilin namong panahon alang sa kabubuton ug himaya sa Dios. Ug gamiton kami sumala sa imong balaang kabubuton. Ug gihay kami aron ang mubo nga kinabuhi nga imong gitugyan kanamo dili mausik. Hinunuwa hihalad sa imong kabubuton ug himaya. Hangtod sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo, mao kini among pagampo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.